daghan ang anihunon, apan gamay lang gayud ang mga mag-aani. Busa, pag-ampo kamo sa Ginoo nga magpadala siya og mga mag-aani sa iyang anihunon. Don Carlos, Maramag, Malay-Balay, Valencia, upat ka outreaches gikan sa probinsya sa Bukidnon. Diin nagikan ang nagkalain-laing nga mga magtotoo sa Dios nga mingresponde sa mando ni Jesus nga mag-ampo, manglakaw ug muani sa anihunon. Ulami ng gani, dili amo lang isang yaw ang pulong sa Ginoo. Pinaagi sa grasya ug kusog sa Ginoo, nagpadayon ang iyang buluhaton sa pagpaambit sa maayong balita ug paghimo sa katawhan nga iyang disipulo. Gospel Fire Caravan, Maayo kaya Ginoo. Halang iya kita pasaylo bisa House to House Evangelism, Man ang pamaagi sa Dios kay iyahang buhat sa John 3:16. Campus Evangelism, Question no? Anong gibuhat man ko ni God? one-on-one follow-up ug group Bible studies. Ug ang Dios matinud-anon. Human ang mga bulan sa pagpananom, aniya na ang gitawag sa Dios aron mahimong iyang dugang mga ngani.